Ang SED Marketing Incorporated nga tigama sa SED Kogon, SED Panyawan Mangosteen, SED Panyawan with Garlic, SED Panyawan Coffee Mix, SED Liniment Oil, SED Celebrity Beauty Soap, SED Celebrity Kojic Soap. Ubos sa tulumanon ni Ermitanyang Bruha. Idalit kining sugilanon. Kusog din mo ko mo, Albert, eh. Katulong mo sa baga. Di pa na mao! Sa sunod, 20 na kakumo ang imong madawat di ka na ko. Kung di ka magpalayo ni Leslie! Si Leslie may nagpadoon ako. Ako din nasa... Ayaw pagilasilas! Bulingit ka, hugaw ka, baho ka! Musawa kay angay nga manguyab ni Leslie! Ako ang angayan niya, kay makahatag ko niya sa tanan. Dato ko, sikat o gwapo! Kung gano'n di katawa ka? Ha? Nabuhan ka na! Ay, guwapo lang kang kita magtupad. Puro mo tipon ka sa daghan. Ngilaan ka pa sa mamatay, Albert. Kulungo kag yung dako! Amaw-amaw ka! Dad ako, tinuod man kang imong kukman ako. Plus ayaw pag-surrender. Andam ko muuban ni mo bisag asa. Unya, kung muuban ka na ko. Asa mati ka, dada? Bisag asa, ikaw na ang magbuot na ako. Unya, unsa may ako ipakaon mo? Ang atong gugma mo ay magtudlo nato kung unsaon nga mabuhi ta. Basta mag-uban lang ta. Kung mag-uban taon niya, wa tayo bayang kapuyan, wa tayo magamit, wa tayo katri. Asam ta magduog, maghigda ng tasyuta. Sos, ambot lang nimo pagbudbud ha Ramon oy. Hala, naunsa man akong gisulob. Nagsinaw-sinaw akong sinina. Ug niya ako'y korona. Ug nagsakay pa kaning nindot kayong kabayo. Tungod kay dili na ikaw si Ramon. Ikaw na si Prinsipe Nomar. Ha? Pero prinsipe ka lang kung niya ka sa sud sa lasang. Kung mo gawas ka, may balik ka sa normal. O kining imong kabayo, kung mo gawas ka din sa lasang, mahimo ning dako nga baboy. Ha? Naglibog ko ini. Makalibog niya magabuhat. Ermitan ng bruha. Basta kay prinsipe ka na. Ayaw pagbuot na ako. Ug aron dili ka maglibog. Kanang imong kabayo, nganli na lang kababoy, kabayo nga baboy. Si Ramon og ang iyang kababoy. Usa ka taong tinamay, dinaog-daog dinhi sa atong kalibutan. Apan sa kalibutan ni Ermitanyang Bruha, nahimong dinaig ug angay gantihan. Si Ramon og ang iyang kababoy. Dalit kaninyo sa maayong kabubuton sa SED Marketing. O karon mga higala, among ipabati kaninyo ang laing sumpay ning sugilanon sa kinabuhi ni Ramon og ang iyang kababoy nga gisabak ning tulumanon, Ermitanyang Bruha. Hain ko, ug anong ni daghang mananap nga naglibot ako. Sa ni dapita? Ay! Kabayo! Ayaw ka, Dok. Dili ka diya unsaon. Imo higala ka ng mga panarap nga nagrero nimo. Lakip ng kabayo nga akong gisakyan. Kinsa ka? Ako si Prinsipe Nomar. Prinsipe? Ikaw? Prinsipe ka? Oo. Tanawa. Nagsakay ko din kabayong mula. Ug sinaw akong sapot kag gisulob. Ug doon ako'y korona. Mo na ilhanan nga prinsipe ko. Kagwapo niya.
O ka na mga hayop o mga mananap. Nagbantay sila nimo. Araway daw tamay tabo nimo din kung niya ka sa lasang. Oh, lasang. Niya pagihapon ko sa lasang. Oo. Niya ka taliwa sa lasang. Pero dili kayo nga mahadlok. Bisa ko sa orasan gusto kang muanhi, luwas ka. Tol kay niya ko din sa lasang. Nganong dunay prinsipe din hi. Lasang ni. Ug anong tuna may prinsipe. Hain man ang imong gingharian. Wa ko'y gingharian. Oh, unsa? Nganong wa ka may gingharian? Hain man ang imong ginsakpan. Wa sab ko'y ginsakupan. Unsa? Wa kay gingharian. Ug wa sa kay ginsakupan. Unsa na kang klasiha sa pagka-prinsipe? Ako si Prinsipe Numar. Ang prinsipeng bugtong. Ha? Bugtong? Oo, bugtong ba? Usara ka buok. Way kauban. Nag-inusara. Mo na bugtong. Ako'y prinsipe nga bugtong. Mahimo ba di ay na? Doon na day prinsipe nga ingon ana? Ako di ay. Bugtong man ko. Basta luwas ka. Kunia ka sa lasang. Hasta ni mga mananap din bubantay ni mo. Higala ko ni mo, Leslie. Nakailakan ako. Oo. Nagkaila ko ni mo. Nagkaila sa ko si mong kuyog. Si Ramon. Ha? Nakaila sa kanila Ramon? Atuod, si Ramon ang akong kauban. Hain naman siya. Tuwa siya sa gawas ining lasang. Nagpaabot ni mo. Ha? Dali, sunod ako. Tuluwati ka sa gianan paingon sa gawas ining lasang. Subay dihang napita. Mao ka naagianan paingon sa gawas. Tuod, dini ko agi pagsud na ako sa lasang. Sige na. Nagpaabot mo si Ramon. Ipangmusta lang ko sa kulukoy. Ha? Ato ko. Ha! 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 Nangusta siya ni Ramon. Nakaila siya namang duha ni Ramon. Prinsipe siya? Murag di ko makatuos ako nakita. Doon ay prinsipe din sa lasang. Dili kadam ko ning nahitabo na ako. Nagribok ko. Ang ayan kaysa siyang gisulob. Doon na siya korona. Ug habog kaayo og parong. Ug ang gisakyan niya kabayo. Guwapo kaayo siya. Pero ang iyang tingog, murag po pareha silang tingog ni Ramon. Pagkalayo sa akong gigikanan, kunlan taon na ako ang unahan. Mahanluraw ko gugmang gitalikdan, ikaw ray gimahal nining dughan. Apan buhing paglaom ko, nga matuman kining mga damgo. Ang gugmata may gipanumpaan, way kamatayon ug way utlanan. Ramon! Busa mahal, abuta lang. Ramon! Ug saligi. Uy! Oh, day. Kano yung ko gibiyaan ito sud sa lasang? Ha? Si Biagod. Ikay mi biya na ako. Nabawag ikong apas ni mo.
Pero nahibaw ko makatultol ka gawas mo. Naghuwat lang ko ni mo dinhi. Nakuyapan ko dito sa sud sa lasang. Ha? Nahadlok ay ko. Gisakdapan kong dakong langgam pag mata na ko. Nakakita ko diliingon na to. Ha? Ha? O say dili ko na to. Dura diliingon na to nga nagpakita na ko dito. Siya kuno si Prinsipe Numar o parehas magtingog Ramon. Siyan! SED Alert! SED Alert! Lumipag matuod sa kayuhan. Hatid ka na to sa SED Marketing Health Testimonies. Sa akong pagpanarbaho, di magid malikayan nga ang mga panakit sa panglawas, sa mga pamaol, sa 12 ka oras at pagpanarbaho kada adlaw. Makita gid nimo ang alibyo nga pag magamit ka sa seed liniment kay wala magid akong kuan mo gaano ang pamati kanang sa pagdayong katulog mao magid akong gamiton kay ang panakit sa lawas mugaan magid ang lawas. Ako si Jupitero Pinta, taga Diguan sa Amin City. Health Testimonies. Prinsipe, parehas sa kong tingog. Oh, lagi. Kung maminaw lang ko siyang tingog, parehas kinug tingog ni mo. Butan lang siyang paminawon kay ni mo. Tingog ba ka sa lida, ha? Murag imposible kang ako nakita, Ramon. Ang tutron, di ko makatuo. Murag kong nagdamgo. Ano sa may naong prinsipe? Gwapo kaayo siya. Asay gwapo na mo. Ha? Asay gwapo na mo. Kanang imong naong, kung itandi sa iyaha, murag kabaynti na pila. Tingog ba ka sa lida, ha? Lagi. Hindi na istorya, oy. Dali noon, doon ako ipakita ni mo. Dali, Sli. Ay, dong Ilbert, dong. Pastilan, dong. Pertigit taon ni mong bunuga, dong. Imo manggong giguba ang among bay. Imo gipadasmagan si mong auto, di na naman noon, oh. Ikaw na hinoy nadatugan pagkahugnos parel nga halo black. Sa may gibati ni mo karon dong Albert, saman okay ra ka dong? Bayad mo sa inyong utang. Dong, ang amo gihapong utang mo imo giuna-una nga. Pastilan nagkalisod naman kayong taon, oy. Himatyon. Bisay matira! Aw, Di may mong matay ko ni Bibo. Pabayron sa tamo sa inyong utang. Ako andong pagpakamaayo ona. Pagpakaayo. Pagpakaayo ona, dong, ha. Unya na lang mi panilngin. Mora. Maglingkod manggug kang di man na po sa akong atubangan ng Barbara. Waday ko kapan na po. Sorry. Mura kong nakakitag bao. Aw. dong, na ako dong. Maning- Minaw ko dong. Maningil mo ko. Siya, dong. Minaw ko Abong. Bisang mamatay ba ko, maningil gihapon ko ninyo sa inyong utang. Uy. Dong. Munong lang kong paningil ninyo ng Barbara og Noy Bibong. Kung may balik sila, Dong, galit man taong kakalagsik. Ha? Mudawat gyapon ka ni Leslie kung mabalik siya, dong. Bisag itupsa na nga mong anak atong kulong. Bisag giunsa siya tusup, ha? Aw, Gisup-sup ang tanan niyang duga. Bisan mura ba siyang tubong nga gipang-os sa butakal. Bisag kapila pa siya hilabtis kulukoy. Ako lang gihapon siyang ilugon. Ay. luya, mangguka niya mo kalit ng kakaabtik. Unya kung mabdos na siya, dong. Kung inigbalik, dako nagtiyan ng among Oh, anak. bitaw. Sao naman lang. Bitaw. Sao man na, dong. Madarag takiliron. Ah, Dinanggiton. aha, takiliron din. Ug unsa pa'y isda nga style, ha? Maura! Okay kayo. Ano mo, May hiyon turuan bang pa. umuokay ka? Sige. Takilira na lang noon si Leslie, dong. Mot! Guba, salida ha. Twe! Oh, tanaw ba?
ako naghihimo para na itong duha. Payag? Oo. Ka-cute sa payag. Ay, sakto gina itong duha, day. Ingon man ka, mauban ka na ako, nga di na ka mabuwag na ako. Naghimog atong bay, ano doon natin kahigdaan nga tarong kung magduhog ta. Kadali ko di mo nakahimo, anak Ramon. Imposible nga ayo imo dayon ng mahuman, Uy, uy. imposible na kumana noon. Ay, dali na, suda. Tanaw tong sud sa payag, suda. Sakto na itong duha, no? Ay, Ato na Ramon. ning bahay, day. Magtiayo naman ta. Uyan mo ta. Muna yung masulti, di ba? Kuan, Ramon. Di ata magbuwag, day. Magtiayo na ta. O di ata kaihatag ng papa ni mo. O ni mama ni mo. Labi na itong Ilbert. Kay asawa naman ti ka. Oh. Sige na. Dali na. Ha? Samanta. Magduog na ta. Maghimuntag bata, day Leslie. Ha? Mga kapanyawan, atong paminawon karon ang kayuhan na tagamtaman ni Ralph Serrera nga nakaangkon ng UTI ni tumar og Sed Kugon Herbal Capsule asin-asin sa ihi ni lugwa. Kailangan po yung sa ko nga testingi daw Sed Kugon kay muna yung sa UTI abi no UTI lang pangiin ako ning gawas tong murag ni lagitik sa ni duro nya akong giwan og tiwas sa papangi CR kay basi musod dito sa bawl noon pagkuhit na ko og tanaw kanang murag tibuok gud siya nga asin-asin bitaw sa murag bato mo to nakabarahan to paggawas ato hasta karon may na akong ihi Ralph Serrera na puyo ko sa Pay Garcia na Balbiliran. Basta tatak Sed Marketing, tatak kining magaling. Mga higala, sundas pagpamati ang uban pa mga sumpay ning sugilanon. Si Ramon ug ang iyang kababoy. Mapagarbuhong gidalit kaninyo sa maayong kabubuton sa Sed Marketing.